Sige, sige guys. Kunin mo, kunin mo. Malaki, malaki. Yun. Yoy. Oy. Yan guys, long time no vlog. Sama kong team di Ilocano. Mangungaray kami mga kapatid. Yan, kasama ko si Kulot, si Konsehal. Tatlo lang pala kami guys. Ito guys, butas. Giligan natin. Meron siyang tae. Ayan o. Fresh na fresh. Malaki yan guys. Subukan natin. Igib lang ako ng putik guys. Igib lang. Ito guys, naka-igib na ako ng putik. Galing siya dyan oh. Sa may palayan guys. Putik na may halong tubig guys. Tubig na may halong putik. Ito yung butas. Diligan natin. Sakaling lumabas. Sinaulan kanina guys. Pag naulan, madali silang lumalabas. Ayan, ayan guys. Ayan na siya guys. Ayan na siya. Napakalaki guys. Napakalaki. Ayun. Kuha. Ay, lumalaban guys. Ayun. Ang laki. Uy. Ang laki guys. Yun. Ang laki. Woohoo. Nice one. Ang laki. Ayun o. Okay. Mandown na ako guys. Up. Mayam. Sa akin yun. Malaki guys. Malaki. Nice one. Ayun, may nakuha si Canter Joey, dalawa oh. Ah, basit. Yeah, yun, tatlo na guys. Kulot. Kampay. Ay, baka lumabas agad guys. Baka lumabas agad. Tingnan natin kung lalabas agad guys. Okay. Pagtitang ko. Sa abo na. Ni? Nandiyan na guys. So aja dirami nan. Bilis lang lumabas. Ganito talaga pag umulan mga ka-hunter, tapos nagdilig ka, mabilis lang lumabas. Diyan na kanina eh, pero nagmamasid ata yan oh. Oh, yun yun yung galamay guys. Oh, oh diba, yun may saltak pang ramay guys. Yun oh. Oh hoy. Ha, apat na guys. Ang bilis lumabas. Swerte, swerte. Ha? Kurang. Hello, kurang. Ma, sakto, sakto. Lutan ni guys. Lutang guys, ayan na guys, ayan na. Malaki to. 41 seconds, 44, 45, 48. Ang laki. Yun. 54 seconds guys.
Kuhang kuha na. Yun oh, lalaki. Oh. Yung dumadami na ang huli. Si Hunter Kulot na lang ang may balat sa puwet. Karaw. Ayun. Laki daw yung andun kay Hunter Joey. Yung nakuha niya, tignan natin. Laki nga guys. Taktol pa ito ni Mang Joey eh. Grabe yung pinaghukayan dito. Sino kaya naghukay? Ayun. Napakalaki guys. Oh, parang kuwan na sa bundok guys ah. Yung kinukuha namin sa bundok ah. Oh, di ba? Ang laki. Tingnan yung mukha ko guys oh. Nakalit. Sa butog ko. Uy, ayan na siya. Ay, batang. Video ko guys. Terata. Buntog na lang niya. Pupush upan kita. Ano? Sawa ka. Yes. Nini, kwan sa didara na. Lala. Malaki. 2-0. Maghanap ng pagkain guys. Tara daw kumot yan. Ha? Nandun si Hunter Joey oh. Sa loob. Nakakop tayo ha. Ipit din nakasangaw. Alamon. Bilang sila mo. Nakasangaw si Ipit. Karawang di buko na guys. Mahirap guys. Kaharap yung sipit. Ay natapad na. Awan diretso lang. Ijayan. Diretso lang. Ay nagsagat tapunan. Gin-inapir kami Junag. Na? Gin-inapir kami. Next. Next. Ayan na. Taka ligid mo kamo. Yung kuha na. Yangat mo. Yung sayawan mo. Yung pinesto na guys. Walang to. Oy. Pintada. Syam. Native lang. Sa konsentra mo utang. Grabe guys. Ayun, ang laki guys. Ang laki talaga. Pagtaklibi na niya. Oh my god. It's a prank. Ang laki guys. Oh, taktul niya. Oh, ang laki guys. Tignan nyo ah, hugasan natin. Dakal mo kayam. Oh, look mo. Iglagan. Ang laki talaga guys. Oh, ang laki. Dakal. Dakal niya. Kasi pa ito kumadata. Sa akin data. Dakal na. Ni. Yun. Tuloy na niya. Ang lalaki guys. Laman nun. Kamu. Kikiwarin natin to. Hahaluin guys. O tignan nyo. Ito yung putik niya oh. Yan si Hunter Joey nangunga. Oh shit. Andun na si Kulot. Nagdidilig. Oh, nilalamig na daw. Ayun mga Hunter. Napakarami dito. Sa spot na to. Nakakita kami ng sobrang rami. Nakakamilong. Sana lumabas. Ayun oh. Tidilig na si Hunter Joey tsaka si Hunter Kulot. Ito, didiligan ko naman to. Ano?
sakaling lumabas. Kung hindi lalabas dito guys, ay nako, kung lalabas swerte, kung hindi mahirap na. Mahirap maghukay dito mga hunter dahil mabato dito na part, maraming bato-bato. Ayan, sakaling lumabas ba, swertehin. Kung hindi, di next time ulit. Ayan o, lalabas na. Ayun, lalabas na guys. Napakalaki. Napakalaki nga. Nako, nabitawan ko guys. Muntik na. Guys, nawakan ko. Muntik ako nang mabitawan. Napakalaki. Malaki rin to. Naku, wag po. Hindi, help. Mabibitawan ko na. Nagdakkel. Okay na. Ito'y naiging ka ma. May batakon. Ako. Ayan na. Ito'y. Ay, ang kanin. Hindi ka na gumagupay na. Nagdakkel pa Man. Nay. Alam mo. Ayun. Man, nasulatan. Ohoy! Muntik ka nang nakalabas, guys. Nay! Mapangkot sa bahay na. Malaki to, guys. Grabe, lalaki. Suswertin tayo, guys. Oh. Ay, natakad sa ako mo. Najim ako magkakanya ako. Grabe guys, yung nakuha namin sa spot na to. 14 piraso lang naman. Para sa? Datakal. Oy! Panaam guys. Ka guys. Walang kita guys. Datakal. Ito mga taata. Kalura ba yan? Na? Tan. Danom. Nakokyo. Danom. Kok. Danom guys. Kalientan. Joy. Sige guys. Kunin mo. Malaki. Yun. Yoy. Oy. Wala yellow. Woohoo! 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, Isa naman. 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, Oy. 28, 29, 30. May tag-sampo guys Sakto 30. 31 dami mo sa diyan. 30, 31 pala guys. Napakarami yan mga kander. Marami guys. Ay, naalak na jiwang. Ay, oh. Ulat ta. Ating kapatid, mga kanter. Niyawanan talaga lobat ay.
Antika. Yan. Hindi ka babapimix ah. Kung i-adjust ko nung nag-drive mo. Yun na to. Ito. Pinagakuhaan ng gata. Yan. Tapos betsin. Unting patis lamang. Ulam na dis. My God.